Adlaw nga Sabado karon mga kaigsuunan, petsa 6 sa bulan sa Agosto tuig 2022. Ato karonggi sa ulog ang kapistahan sa Transfiguration, ang pagkausab sa panagway ni Jesus. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas Kapitulo 9, versikulo 28 ngadto sa 36. Mga usa ka semana human si Jesus magsulti niining mga butanga. Gidala niya si Pedro, si Juan ug si Santiago ug nanungas sila sa usa ka bungtod aron magampo. Samtang nagampo siya, nausab ang iyang panagway ug misilaw sa kaputi ang iyang sapot. Ug sa kalit mitungha ang duha ka tawo ug nakigsulti kaniya. Sila mao si Moises ug si Elias nga nagpakita uban sa langit nung himaya ug nakigsulti kang Jesus mahitungod sa iyang kamatayon didto sa Jerusalem. Nahikatulog pag-ayo si Pedro ug ang iyang mga kauban apan nahigmata sila ug nakakita sa himaya ni Jesus ug sa duha ka tawo nga nagbarog tupad kaniya. Samtang mibiya kang Jesus ang duha ka tawo, miingon si Pedro kaniya, "Magtutudlo, maayo gayud nga ania kita dinhi. Magpabarog kita og tulo ka tulda, usa alang kanimo, usa alang kang Moises, ug usa alang kang Elias." Sa tinuuray, wala siya makasabot sa iyang gipanulti. Samtang nagsulti pa siya, mitungha ang usa ka panganod ug milandong kaniya ug nangahadlok ang mga tinun-an sa diha nga ang panganod mitabon kanila. Ngunya may tingog gikan sa panganod nga miingon, "Kini mao ang akong anak nga akong gipili. Pabatia ninyo siya." Sa pagkahanaw na sa tingog, si Jesus na lamang ang nahibilin. Wala magsaba ang mga tinun-an mahitungod niining tanan ug niadtong higayuna wala sila'y gisuginlan sa bisan unsang butang nga ilang nakita. Mga igsoon, ang Ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Pagampo sa dili pa magsugod sa trabaho. Magampo kita sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Langit nun namong Amahan, sa among pagsulod nining trabahoan, among gidala ang imong presensya uban kanamo. Among gipamulong ang imong kalinaw, imong grasya, imong kaluoy, ug ang imong perpektong hanay sa among mga trabaho. Among gipadayag ang imong gahom labaw sa tanan, diha sa mga butang nga among mahimo, masulti, mahuna-unaan, ug mahukman sulod nining adlaw. Ginoo, nagapasalamat kami sa gasa sa kinabuhi niining bagong adlaw, niining kahigayunan nga kami nakasulod sa trabaho ug mamahimong parte niining nga grupo. Salamat sa mga gasa nga imong gitugyan kanamo. Hamong gamiton kini diha sa pagimaya kanimo. Hatagi kami sa kusog ug kadasig sa pagbuhat sa among mga trabaho. Panalangini ang among mga proyekto, mga ideya ug kusog, aron sa ingon bisan sa pinakagamay namong mga kalampusan, magahatag kini sa imong himaya. Ubani kami Ginoo sa among pagtrabaho nining adlaw. Puna kini nga lugar sa inspirasyon ug kusog. Tabangi kami nga magtrabaho isip usa ka grupo nga mapakita sa usag-usa ang kamaayo. Himuha kami nga maayo nga makabot namo ang mga butang nga kinahanglan namong buhaton. Himuha kini nga lugar nga puno sa kalipay ug panagihigalaay. Ug kamugaway ug kalinaw ang mapatigbabaw niining dapita. Ginoo, kung kami anaa sa kalibog, giyahi kami. Kung kami muwadaan sa kadasig ug paglaom, dasiga kami. Himua nga ang trabaho nga among gihimo ug ang paagi sa among paghimo niini makahatag unta kini ug hugot nga pagtuo, kalipay ug pahiyom sa tanan nga among mahimamat karong adlaw. Panalangini ang among mga pamilya, among Pinoy-anan, among nasod. Himua nga magmatidud-anon kami sa pagtagad ug pag-amuma sa kalikupan ug sa tanang may kinabuhi
diha sa pagbuhat kanamo sa pagkabuot sa imong pangandoy alang sa hustisya ug kagawasan. O Ginoo, sa among pagbiya nining lugara, tagay kami sa imong panalangin ug kaluoy sa among pagbiyahe. Panalangini ang among mga pamilya ug Pinoy-anan nga anaon ta sa maayong kahimtang sama sa among pagbiya kanila. Ginoo, salamat sa tanang butang nga imong nabuhat, sa tanang butang nga imong gibuhat, ug sa tanang butang nga imong buhaton pa. Sa ngalan ni Jesus, among giampo diha sa tumang pagigugma ug pagpasalamat. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.